Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa Lawis, New Look ug sa akong mga kabatch sa Liberation Institute nga naminaw karon. Alang sa kasayuran sa tanan, batch 1997 ko sa LI. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 13, versikulo 21 hangtod sa 25. Ang giingon dire, ug sa diha nga nangayo silag hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Kis sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa 40 ka tuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David nga anak ni Jesse, usa ka tawo nga nakapahimuot kanako ug mubuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Gikan sa kaliwatan ni David gipili sa Dios si Jesus aron magluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa muanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglang maghinulsol sila ug magpabautismo. Ug sa hapit na mamatay si Juan, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot, apan sunod kanako may muanhi ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Ang Dios ang nagtuboy kang Saulo aron mahimong hari sa Israel. Mao kadto ang atong nakatuna ni adtong miaging semana. Ug ang Dios usab ang nagpapahawa kang Saulo sa iyang pagkahari. Tinuod gayod mga kahigalaan nga ang Dios sumala sa nahasulat sa Daniel Kapitulo 2 versikulo 21, ang giingon diri, siya'y nagbuot sa dagan sa panahon. Paphaon niya ang mga hari, ug lain na usab ang iyang paharion. Gikan kaniya ang kaalam sa mga maalamon, ug ang kahibalo sa adunay panabot. Ug dugang pa, sumala sa Salmo Kapitulo 75, versikulo 7, siya maoy maghuhukom, iyang silutan ang uban, ug ang uban iyang pasayloon. Mao nga gipapahawa sa Dios si Saulo ug gituboy si David aron maghari sa Israel. Ug matik din ninyo mga kahigalaan ang testimonyo sa Dios mahitungod kang David. Ang giingon sa atong teksto, siya kuno nagpahimuot sa Dios
ug mibuhat sa tanang gipabuhat niya kaniya. Malipayon gayud kaayo ang nasod kung ang pangulo niini nahigugma og nangalagad sa Ginoo ug nagbuhat sa iyang kabubuton. Ang mga Israelita nakasinati og kalinaw ug kauswagan sa termino ni David ingon nga hari. Tungod kay nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Apanasayod kita nga ang debosyon ni David sa Dios nabulingan sa iyang imoralidad kang Bathsheba ug sa iyang krimen nga nahimo sa pagpapatay niya sa bana ni Bathsheba nga si Urias. Ug bisan pa og naghinulsol si David sa iyang sala, natagamtaman gihapon niya ang hampak niini. Wala na gayud mibiya ang espada ug kagubot sa iyang panimuyo. Ug nagpakita lamang kini mga kahigalaan nga bisan pa ang pinakadibutong sulugoon sa Dios niining kalibutana makasasala gihapon ug nanginahanglan gayud sa kaluoy sa Dios. Apan ang grasya sa Dios sumala pa sa Salmo 32 nagtabon sa mga kasalanan ni David. Human siya maghinulsol ug nakig-uli sa Dios. Ug sukad kaniadto wala na gayoy nakatupong pa sa debosyon ni Haring David ngadto sa Dios. Apan ang iyang kaliwat nga si Jesus, nga Dios usab ni David, sumala pa sa Salmo kapitulo 110 bersikulo 1, maulamang ang nakalabaw sa iyang debosyon. Gisunod ni Jesus ang tanang balaod sa Dios, walay gisupak bisag usa. Matud pa sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 8, nagpaubo siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan pa sa iyang kamatayon sa cross. Mag-focus ta sa bersikulo 23 sa atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Ug ang duha ka bahin sa atong pamalandong karon mao kini. Una, ang saad sa Ginoo ngadto kang David. Ikaduha, ang katumanan sa saad sa Ginoo ngadto kang David. Mudangat na kita sa unang punto. Ang saad sa Ginoo ngadto kang David. Matud pa sa bersikulo 23 sa atong teksto, gipadala si Jesus ngadto sa Israel gikan sa kaliwatan ni David, sumala sa iyang gisaad. Well, unsa man gyud ang saad sa Ginoo ngadto kang David? Naka-record kini sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 8 hangtod sa 17. Taas-taas ni nga teksto, so ako lang isa-summarize karon. Gisaad sa Dios ngadto kang David nga ang iyang anak mulingkod sa iyang trono isip hari hangtod sa kahangturan. Well, natuman kining maong saad diha kang Jesus, ang bantugang kaliwat sa mga anak ni David, ug kung buot hunahunaon, anak gayud ni David, nga naghari na karon, dili lamang sa nasod sa Israel, kundili sa tibuok kalibutan. Naghari na si Hesukristo karon, ingon nga hari sa tanang mga hari, ug Dios sa tanang mga Dios. Gani, sa tinuod lang mga kahigalaan, ang pag-ampo ni David sa ikaduhang Samuel kapitulo 7, bersikulo 19, nagpakita kanato nga giilan ni David nga dili lamang alang sa Israel ang katumanan sa saad sa Ginoo ngadto kaniya, mahitungod sa iyang anak nga maghari hangtod sa kahangturan, kundili alang sa tibuok kalibutan. Usbon ko, dili lamang sa nasod sa Israel, kundili alang sa tibuok kalibutan. Nasabtan ni David ang buot ipasabot ni adtong maong saad sa Ginoo kaniya. Nasabtan ni David nga ang saad sa Ginoo naglangkob gayud sa tibuok kalibutan. Susama sa gisaad sa Ginoo ngadto kang Abraham sa Genesis kapitulo 22 bersikulo 18. Atong paminawon ang Genesis 22 verse 18 ang giingon diri. Ug pinaagi sa imong binhi mapanalanginan ang tibuok kalibutan.
Ug nasayod kita mga kahigalaan nga si Jesus ang katumanan niini nga saad sa Dios ngadto kang Abraham tungod kay klaro kaayong gipasabot kini kanato ni Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Galasya. Gi-explain ni Pablo na si Kristo ang katumanan sa saad sa Dios ngadto kang Abraham. Siya ang binhi nga pinaagi kaniya mapanalanginan ang tibuok kalibutan. Mao nga ang plano sa Dios alang sa kaluwasan dili lamang alang sa nasud sa Israel kundili alang sa tibuok kalibutan. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Ug mao kini ang sentro sa atong ikaduhang punto. Ang katumanan sa saad sa Ginoo ngadto kang David. Well, gipasabot ko na kaninyo mga kahigalaan nga ang katumanan sa saad sa Ginoo ngadto kang David mao ang paghari ni Hesukristo sa tibuok kalibutan karon. Si David usa ka matarong nga hari nga nangulo sa mga katawhan sa Dios niadtong daang kasabutan. Apan si Jesus mao ang labing matarong nga hari nga naghari karon sa mga katawhan sa Dios sa bag-ong pakigsaad. Pinaagi kang Kristo nga kaliwat sa harianong banay ni Huda nga mauusab ang kaliwat ni David. Natuman ang saad sa Ginoo kang David nga ang iyang gingharian mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang pangutana niini mga kahigalaan, sa unsang paagi ang kinabuhi ni David nagsilbing anino sa atong Ginoong Hesukristo. Una, si Haring David magbalantay sa karnero nga nahimong hari sa Israel. Mao kini ang kaambong sa paghari ni David. Mao kini ang kaanindot sa paghari ni David. Isip magbalantay sa karnero, maluluyon siya. Apan isip hari, isog siya nga manggugubat alang sa mga katawhan sa Dios. Masinugtanon siya sa Dios ug ang iyang kinaiya nga miliwat sa Dios. Klaro gayud kaayo nga gipakita ni Apostol Pablo sa atong teksto karon sa mga Buhat kapitulo 13 bersikulo 22. Taas kaayo ug mauswagon ug madaugon ang paghari ni Haring David. Ang iyang hustisya ug kaalam napamatud-an gayod sa iyang dinad-an sa mga lisod nga mga kahimtang nga iyang nasinatian isip hari. Ug dugang pa ang iyang kahangawa alang sa integridad sa pagsimba sa Dios, ang iyang debosyon sa balay sa Dios, ug ang iyang dako kaayong pagpangandam alang sa pagtukod sa templo sa Dios, nagpamatuod gayod sa iyang debosyon kang Jehova. Kung basahon ninyo ang libro sa mga Salmo, halos ang nagsulat ni ana mga kahigalaan si Haring David. Ingon ana niya gihigugma ang atong buhi nga Dios. Well, anino lamang si David sa atong Ginoong Hesukristo matud pa sa Biblia. Kung si David magbalantay sa literal nga mga karnero, si Jesus usab sumala sa iyang gipamulong sa Juan kapitulo 10, mao ang maayong magbalantay ug iyang gihalad ang iyang kinabuhi alang sa iyang mga karnero, ang iyang mga katawhan. Kung si Haring David adunay kahangawa sa balay sa Dios, si Jesus usab niadtong ang templo sa Jerusalem gihimong merkado sa mga katawhan. Iya kining gilimpyuhan pinaagi sa pagpalayas sa mga kawatan didto sa templo. Si David magbalantay sa mga karnero, apan misulat siya sa Salmo kapitulo 23 bersikulo 1 nga si Jehova mao ang iyang magbalantay. Ug wala gayoy makulang kaniya. The Lord is my shepherd, I shall not want. Can you imagine? Nagpanon ang mga karnero sa Dios, ang iyang mga katawhan, ug adunay mikalit lang og tungha nga leon nga andam nang musakmal kanila. Apan dili siya makaatake kanila
tungod kay si Kristo man mao ang nagbantay kanila. Matud pa ni Apostol Pedro, si Satanas naglibot-libot sama sa nagagulo nga leon nga nangita og tukbunon. Apan si Jesus ang atong magbalantay ug wala gayoy makulang kanato. Isip magbalantay, iya kitang giprotektahan, iya kitang giatiman o gipakaon sa iyang gamhanan nga pulong. Sama sa pagbantay ni David sa iyang mga karniro gikan sa kadaot, si Kristo usab mga kaigsuunan isip gamhanang magbalantay sa atong mga kalag. Mao ang magatiman kanato hangtod sa atong kamatayon ug hangtod sa pagbalik niya sa katapusang adlaw. Ikaduha nga pagpakita sa pagkaanino ni David sa iyang kaliwat nga si Jesus mao kini. Si David gidihugan sa Dios ingon nga hari. He was the anointed king of Israel in the old covenant. Ang pagdihog mga kahigalaan nagpakita kini nga gipili o gilain sa Dios si David alang kaniya. Ang pagdihog sa daang tugon naglangkob og pagbubuog lana sa ulo sa pinili atubangan sa presensya sa Dios. Well, si Jesus usab gitawag og Kristo nga ang buot ipasabot sa pulong nga Kristo, the anointed one or ang dinihugan. Ang pagka-dinihugan ni Kristo gipakita kanato sa mga buhat kapitulo 10 bersikulo 38 ug Lucas kapitulo 4 bersikulo 18. Ang pagdihog kang David, wala dayon masayri sa kadaghanan kung nagbasa mo sa daang tugon. Nagpaabot pa si David og daghang mga katuigan, adisir na realize ang pagdihog ni propetang Samuel kaniya. Gipaabot pa niya ang perfect timing sa Ginoo. Aron tiunay na gayud siyang makalingkod sa iyang trono, isip hari sa Israel. Wala day siya makalingkod dayon. Wala nga atong Ginoong Hesukristo usab nahimo una nga ordinaryong anak sa panimalay ni Jose ug ni Maria, adisir siya gidihugan ingon nga hari. Gani nagantos una siya didto sa cross, adisir siya gikuronahan sa amahan ingon nga hari sa tanang mga hari sa adlaw sa iyang pagkabanhaw. Ug bisan karon naglingkod na si Jesus sa iyang trono isip hari sa tibuok kalibutan, apan ang iyang pagkahari wala gihapon giila sa mga kadaghanang mga katawhan dinhi sa kalibutan. Si Kristo nga dinihugan naghari na karon, apan mapailubon gayud siyang nagsudong sa mga rebelde ug manggisinupakon kaniya hangtod karon. O kining pagpailob ni Kristo mulungtad kini hangtod sa adlaw sa paghukom, sa adlaw sa iyang pagpanimalos. Ang Biblia nagaingon nga muabot ang panahon nga ang tibuok kalibutan muilara gayod sa iyang pagkahari. Karon wala pa si Kristo giila sa tibuok kalibutan. Giila lamang si Kristo sa iyang mga katawhan. Bisag si Satanas nga nagdumili sa pag-ila ni Jesus karon, mapugos gayod og angkon sa katapusang adlaw nga si Jesus gayod ang hari sa tanan. Ikatulo nga pagtandi kang David ug kang Jesus, mao nga pareho silang matarong nga hari. Si David naghari diha sa pagkamatarong ug si Hesukristo naghari gayod sa hingpit nga pagkamatarong. Si Haring David andam sa pagsunod sa tanang sugo sa Dios. Naghari siya nga may hustisya ug katarong. Ug sa susamang paagi ug labaw pagayod, si Kristo ang hingpit nga matarong nga hari, nagkinabuhi sa pagsunod sa tibuok kasuguan sa Dios. Ug ang hingpit nga hustisya sa Dios iya gayong ipatuman sa adlaw sa paghukom. Karon padayon pang nagpailob si Jesus mga kaigalaan. Apan adunay utlanan ang iyang pagpailob, timan-in ninyo kini. Sa adlaw sa paghukom, iya gayong ibubo ang iyang tunglo ug kapungot sa tanang makasasala nga misalikway kaniya. Higala kung wala nimo mailhi si Kristo,
kung hangtod karon nagdumili gihapon ikaw sa pag-ila ug pagpasakop sa iyang pagkahari. Hisayri higala nga moabot ang adlaw nga dili na gayon ikaw makasupak pa sa iyang hustisya ug paghukom nga ipahamtang niya kanimo ingon nga hari. Mao nga karon pa lang dangop na kang Hesus ug pagpasakop kaniya ingon nga hari sa imong kinabuhi. Tamuri ang giingon sa Salmo Kapitulo 2, versikulo 11 hangtod sa 12 nga nagaingon, alagari ug kahadloki ang Ginoo. Pangurog kamo ug yukbuin ninyo siya. Aron dili siya mapungot kaninyo ug pamatyon kamo kay ang kasuko niya dali rang musilaob. Bulahan ang mudangop kaniya aron iyang panalipdan. Busa igala, dangop kang Hesus. Ayaw og supak sa iyang otoridad, pagpasakop kaniya uban sa dakong pagpaubos. Ikaupat nga pagtandi kang David ug kang Hesus. Mao nga pareho silang manggialamon nga nagdumala ingon nga hari. In fact, si Hesus mas labaw pa kang Solomon diha sa tanang kaalam. Nganong dili man nga siya man ang tinubdan sa tanang kaalam. Paminawan ninyo ang giingon sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 3. Ang giingon diri, diha kaniya natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. So si Kristo mao ang tinubdan sa tanang kaalam, kahibalo ug panabot. Gani niadtong 12 anyos pa si Hesus, nahibulong kaayo kaniya ang mga kadagkuan didto sa templo kung asa gikan ang iyang kaalam ug kahibalo. Nakarecord kini sa Lucas Kapitulo 20, versikulo 40. Ug kung mabalandong kita sa pulong ni Kristo, mahibulong gayud kita sa dili masukod niya nga kaalam ug kahibalo sa pagtagik niya sa tanang mga panghitabo dinhi sa kalibutan. Mao nga dili nato pwedeng questionon ang iyang kaalam kung kita makasinati og mga kalisod sa atong kinabuhi isip Kristohanon. For example, kung dili niya ipasinati nato ang mga kalisod, dili na nato tinguhaon pa ang iyang pagbalik. Apan gumikan sa mga kalisod nga iyang ginapasinati kanato from time to time, mapahinumduman kita nga adunay mansyon didto sa langit nga iyang gitagana alang sa iyang mga katawhan. Sa tinuod lang, makasala gayud kita kung mureklamo kita sa Dios kung nganong makasinati kita og mga suliran og kalisod. The Lord knows that problems drive us to pray and to draw near to Him. Kay kung wala kitay problema, dili na kita mahimong mainampuon og masinaligon kaniya. Wais ra gayud kaayo ang Ginoo mga kigalaan. Mao nga mupasakop kita sa iyang pagbulutan. Ang iyang pamaagi mas labaw gayud sa atong pamaagi. Dili nato masukod ang kaalam sa iyang pagmando. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga kauban nga magtotoo diha kang Kristo, kinahanglang masabtan nato nga labaw gayud kaayo ang Dios sa iyang kaalam ug kahibalo. Ayaw intawon insultuha ang Ginoo sa imong mga pagreklamo kung makasinati ikaw og mga suliran ug kalisod. Tuuhi ang giingon sa Roma Kapitulo 8, versikulo 28, nga sa tanang butang, nagpanglihok ang Dios alang sa kaayuhan sa iyang mga katawhan. Ang tanang gitakda sa Dios nga atong masinatian, musangpot gayod sa atong kaayuhan, sumala sa iyang saad. Ug alang sa mga higala nato nga wala pa kang Kristo, basin og apil kamo sa mga mitamay sa Dios pinaagi sa pag-ingon nga kung ang Dios pa ang Dios, nganong iya mang gipasagdahan ang mga dautan nga mulampos, nganong wala man niya pangsiluti sila. Ug tungod ni ana higala, inyo na siyang gitamay sa inyong kasing-kasing. Well mga kahigalaan, hinaot nga masayran ninyo nga taas kaayo ang pagpailob sa Dios sa tanang mga makasasala. Unsaon na lang kahano kung walay pailob ang Ginoo?
Wala gayoy maluwas, bisag isa. Apan dalaygon kaayo siya mga kahigalaan. Wala niya gisilutan dayon ang mga dautan. Naghatag pa siyag higayon nga sila maghinulsol sa ilang mga sala ug mudangup ngadto kaniya. Mao kini ang gibuhat sa Ginoo hangtod karon. Nagpailob gihapon siya. Bisan kanimo higala. Pila na ba kahigayon nga gibalibaran o gisalikway nimo ang Dios? Apan nganong buhi ka pa man hangtod karon? Kini tungod kay mapailubon ug maluluyon siya. Ayaw ug tamihiri ang pagpailob sa Dios higala. Wala siya nagtiaw-tiaw sa iyang pasidaan sa Roma Kapitulo 2 versikulo 4 hangtod sa 5 nga nagaingon paminawan ninyo. O giabusuhan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon ug pagka mainantuson ug pagka mapailubon? Wala ka ba masayod nga gikaluyoan ka sa Dios aron ka maghinulsol? Apan gahi kag ulo, busa gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag na ang kasuko ug matarong nga hukom sa Dios. Roma Kapitulo 2 versikulo 4 hangtod sa 5 sumala pa kang Apostol Pablo. O kini mga higala bugat kaayo nga mga pulong sa pagpasidaan. Imo lang ba kining baliwalaon? Dili ba nimo kini tagdon? Tagda kini higala. Pag hinulsol sa imong mga sala ug dangup kang Kristo, gilansang siya didto sa cross. Gipaagas niya ang iyang dugo aron adunay basihan sa kapasayloan sa imong mga sala. Tungod kay kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Nagsaad ang Dios nga dili niya balibaran ang bisan kinsa nga mudangup kaniya. Busa, ayaw na og paglangan-langan pahigala. Tawag sa ngalan ni Jesus aron ikaw maluwas. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ug mga adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan.
Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.